celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, makakabot untag panagsabot-sabot kini mga nasod nga nanagubat karon. Dinhi sa atong nasod magkahiusa unta ang atong mga leaders sa gobyerno, leaders sa atong simbahan, alang sa pag-atiman sa atong mga katawhan, labi na gyud sa mga kabos o mga nawagtangan karong mga pangita sa ilang panginabuhi. Ato sang pasalamatan ng Ginoo ug iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi pinaagi sa sige nilang pamalit ani atong mga slots sa atong mga projects nga unta hatagan sab sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay o kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, sa tanang kaayo, himoa nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa Makabeo. Unya ang mga opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagtalikod sa Dios, miabot sa lungsod sa Moden aron pagpugos sa mga tao didto sa paghalad sa mga sakripisyo nga pagano. Daghan sa mga Israelita misugat kanila, lakip si Matatias ug ang iyang mga anak nga lalaki. Ang mga opisyal sa hari namulong kang Matatias. Ikaw usa ka tinahod nga pangulo ni ining lungsura, ug ikaw gipaluyuhan sa imong mga anak ug mga paryente. Nganong dili ka man maguna dinhi sa pagbuhat sa gisugo sa hari. Ang tanang mga dili Hudiyo, ang katawhan sa Judea, ug ang tanang mga tao nga nahabilin sa Jerusalem, naghimo na niini. Kung mabuhat ka niini, ikaw ug ang imong mga anak pasidunggan sa titulo nga mga higala sa hari. Ug gantihan ikaw sa plata ug bulawan ug sa daghan nga mga gasa. Si Matatias mitubag sa makusog nga tingog. Dili ko igsapayan kung ang tanang dili Hudiyo niining imperyo magtahod sa hari ug mutuman sa sugo sa pagbiya sa relihiyon sa iyang mga katigulangan. Ang akong mga anak, ang akong mga paryente, ug ako magpadayon sa pagtuman sa kasabutan nga gihimo sa Dios
uban sa among mga katigulangan. Uban sa panabang sa Dios, dili gayud kami mubiya sa iyang balaod, ni musupak sa iyang mga sugo. Dili kami mutahod sa kasuguan sa hari, ug dili na mobalhinon ang among paagi sa pagsimba bisan sa labing gamay. Igo siyang nahuman sa pagsulti, usa sa mga lalaki nga gikan sa Moden, mihukom sa pagtahod sa kasuguan sa hari ug milakang atubangan sa tanan aron paghalad ug usa ka sakripisyo nga pagano ibabaw sa altar nga nagbarog didto. Sa pagkakita ni Matatias kaniya, nasuko siya pag-ayo ug sa iyang kasuko gibuhat niya ang angay buhaton. Mikurog sa kapungot, midagan o gipatay niya ang tao didto gayud sa altar. Gipatay usab niya ang opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagsakripisyo ug unya iyang giguba ang altar. Niining paagiha, gipakita ni Matatias ang iyang halawom nga gugma alang sa balaod, maingon sa gibuhat ni Pinehas o sa iyang pagpatay kang Zemri, anak nga lalaki ni Salo. Unya si Matatias milatas sa lungsod ug misinggit, kamong tanan nga matinumanon sa kasabutan sa Dios ug sa nagsugod sa iyang balaod, sunod kamo kanako. Human niini siya ug ang iyang mga anak mikagyo ngadto sa kabukiran ug gibiyaan nila ang tanan nga ilaha. Niadtong panahona, usab daghan sa mga Israelita nga nangita sa pagkamatarong at ubangan sa Dios pinaagi sa pagtahod sa balaod, nanlakaw aron adto magpuyo sa kamingawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoong Diyos misulti o gitawag niya ang yuta. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa iyang pagsalo. Gikan sa Siyon hingpit sa katahom, nagasidlak ang Diyos. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagtapo kamo mga buutan ko sa akong atubangan. Kamong nakigsabot kanako pinaagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong. Kay ang Diyos mismo mauman ang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ihalad ngadto sa Dios
ang pagdaig agig imong sakripisyo. Ug tumana ang imong mga panaad ngadto sa labing hataas. Unya sangpita ako sa panahon sa kagulanan. Luwason ko kamo ug himayaon ako ninyo. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo manaa kadinyo. Manausap kaning Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ka. o Ginoo. Nagkaduol na sa Hesus sa syudad ug sa iyang pagkakita niini mihilak siya ug miingon, kung nasayod kapaunta karong adlawa kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gunobon ka sa hingpit ug laglagon ang mga tao nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Sa dito pamisbukid sa una, gamay raman to among balay, nipa ang atop, mutingog na gaya ng wakwak. Kaya mo, magnayo sa yan, tingog ka na, wakwak, mga ubansan, magkwi. Kaming mga bata, muluklok mi sa among amahan o inahan, kaya naaraman sa sila tupad na mo. Luklok yun, bukot sa habol nga kanang sako. Di gid mi mo distansya sa among amahan o inahan, mag-ilog mig paduol, gagmay pa mi ba? Naon sa may labot ana sa imong gibasa pader. Si Jesus niabot siya isip atong manluluwas, pero wa man siya dawata, gisalikway man siya sa mga Hudiyo, labi na dito sa Jerusalem, motong nihilak siya kay ingon siya, ni aman unta ko, nipaduol na ko ninyo, pero nipalayo man hinuon mo nako. Mura siyang himungaan, kakita mo himungaan nga ang iyang piso iya ginang tabunan sa iyang pako. Simbol ba yana sa gugmas Ginoo nato? Kay kung magawas kas pako sa imong inahan, way siguro kanon kag iring dito, kanon kag bitin, bisag unsa na lay mo kaon nimo. Dinhi bitaw sa inigmisa nato, gihangyo na nako paduol kita diri sa altar. So kamong naas layo, paduol mo diri. Kanilang duha ka linya atong lingkuran. Paduol ba kay di aman diri Ginoo. Kay magpalayo ka diha basig makuha ka siyawa. Sige, paduol. Ato nang gihimong role dinhi kay nakita nako nga do na may impact ning liturgical action.
Ang sa manang liturgical action, kana bang gibuhat nato sa simbahan, panahos misa, doon na siya'y heavenly meaning. Kung mo paduol tas altar, pasabot, gisawd nato ang flow of grace. Gidawat nato ang Ginoo. Muna dinhi Domingo na atay asherets kay ibutang yun mo dinhi paduol sa altar. Gikan sa altar ba paduong diha. Nya kana siyang atong desire nga maduol tas Ginoo, pamasin kana nga mahimo tang duol niya sa ato yung tinuod nga kinabuhi. Nga siya mao'y atong manluluwas. Dili kay kita mao'y manluluwas. Siya mo'y atong manluluwas. Maubitang niingon si Kristo, biyai ang tanan ug sunod kanako. Nganong biyaan man ang tanan? Ako may imong manluluwas, di man kanang imong yuta, dili kanang imong kwarta, dili kanang imong balay, dili nang imong bana, imong mama, imong anak. Dili na mo'y manluluwas. Ang Ginoo mao'y manluluwas. Diha sa inyo karong balay, kinsa may manluluwas sa inyong mga anak, kamong ginikanan o ang Ginoo? Tubag. Sa inyong hunahuna ba sa inyong balay, kinsay manluluwas sa inyong mga anak, kamong ginikanan o ang Ginoo? Hinay man. Ang ginikanan nga mangangkon nga siya'y manluluwas, kasagaran ana guba ginang ilang pamilya. Pero ang ginikanan nga nitanaw nga ang Ginoo may manluluwas, kanang iya mga anak dadon gina niya paduol sa Ginoo, magrosaryo kada adlaw nya, kuan gina sila, magpractice gyud sa mga buhat sa Ginoo, sama anang pagpasayloay, pagkamanggihatagon, pagpakigdait sa mga silingan, o kanang pagsimba gyud kada Domingo 11 dadon ginas ginikanan paduol sa Ginoo. Pero ang mga ginikanan nga naghunahuna nga sila'y manluluwas, kwarta mo ilang dadon na nila ilang mga anak ngadto sa kwarta, pa-eskwelahon ginagmaayo, kinahanglang nindot gyud ang eskwelahan, kay kun mo graduate ka sa mga prestigious universities, nindot kag trabaho, dako kag sweldo, secured ang imong future. No, bihay man ron mo magsubay. Secured pa ng future ni mo, maggubat na ka mga dagkog achievements anang mga taga-Russia, taga-Ukraine, Israeli, mga Hamas, katag-as ana nila mga kinaadman, kasagaran nila, pero tanawa karon nangabungkag ng ilang lugar, nangawagtang na silang balay, katag-as o mga grado sa kasagaran sa ato mga politicians, labi na naglingkod sa Congress, sa Senado, pero tanawa way hunong away nila, way hunong away. Hilingi ay mong tupad yung nawa kay kontra karon. Ngutan ako no ba yung nawa kay kontra? Nawa ro ba manglingi ang uban ay nawa kay kontra? Kasagaran aning dunay mga kontra nga wa pa gyud mag-uli kanang tag-as kay kinaadman, kanang naka-eskwela og mga nindot kay eskwelahan, sama aning nagwali karon. Suway nig yaw. Mo na magguba ta. Maguba kay dili man pang Ginoo atong batasan. Diri sa unang pagbasa, sila si Matatias misukol sa hari, kay ang hari nagpakaginoo na. Ilang gipatay ang sinugo sa hari ug kadtong ilang igsuon nga Hudiyo nga nanamastamas sa Ginoo, muhalad sa gustos hari nga paghalad. Ang pagpatay nila sa atong mga tao dili to sala at tubangas Ginoo. Ngano man nipatay sila sa ila tong standard sa una ba, kay wa pa man magpakatao si Kristo, nipatay sila para sa Ginoo. Nya unsa may sunod nilang gibuhat, gibiyaan nila ang tanan, ilang balay, ilang tanan gyud gibiyaan, ug nangadto sila sa kabukiran kay mosukol sila sa hari. Nagtigom sila para sa Ginoo.
Sa ilang standard sa una, sakto gito. Pero karon lahi nag-standard si Kristo. Dili na ta mo patay. Unsa naman itong buhaton? Magpakamatay para sa atong mga kaaway. Muna daghan kitag mga martyrs. Magpakamatay para sa kaaway. Mao na tinuod nga security sa atong kinabuhi. Muna nga ako nang gi-explain din kanunay kanang sige na tog pamaligyag slots paagi nas pagpakamatay. Kana bang ang imong kwarta imbis para imong ihatag simbahan kay mo na doko dayon nanasan intro na sa dang slot. Saon man gyud nga ako magining i-relate kay basig maghuna-huna ba nga nangwarta ta dinhi gitudluan ta unsaon pagpakamatay. Kana bang practice og patay-patay biyae ang tanan nya ihatag sa katilingban kay kasagaran gud nato mga daw kwaon gid nato kay ako ra gini bahala mo diha siguroon ko sa ning ako di na mo'y prinsipyos Ginoo. Mo na gibuhat sa unang pagbasa ilang gitan-aw unsay gustos Ginoo ug ilang gisunod gibiyaan nila ang ilang human and worldly securities. So salamat sa namalit na tog slots kay daghan-daghan na taghalin ang atong SBF dag para sa atong kumbento adi pa kay dako ang halin no, pero niabot na sag 910 ka slots nya naapay 59,090 ka slots nga available. Pakpakan natong namalit ani tag 500 pesos per slot ni siya nya ang atong sitiyo kotobra ni ugma pero murag di pa mantingali ni mahurot ugma pero ubay-ubay na taghalin ang atong halin sa sitiyo or Christ Transforming Union niabot nag 30,089 slots, 9,911 pa ang available. Pakpakan sa nato ang namalit ni ini. Ubay-ubay na tag na distribute nga mga bugas katong tag 5 kilo rice na horot-horot na tingin antos bukid og distribute nya karon padayon patag distribute nya nasa tay naayo nga mga balay mga 3 naman tingay kabalay or 4 na ba ang atong napaayo nya say sinta ni kabalay ang atong labing minos atong ipatrabaho gikan aning atong sitiyo. So naapay 9,911 nya nasa tay 60 slot challenge ani nga tag 6,000 per challenge. As of yesterday nakadawat na pud tag 252 ka 60 slot challenge. Ang ato sang DSAP katong investment slot diha sa atong pagpalitan ng yuta murag okay na gyud kaayo. Ang atong halin niabot nag 137 ka slots, 3 na lang ka slots ang nahibilin. Pakpakan na to 140 man eh. Nga nay gasigig text nako, nag-text atong sekretary nga magpa-reserve nya kay jutay naman lang ni kung gikonsulta ang uban nato diri mga sinaligan sa atong finance og sa PPC ato lang kuno ni siyang punan kung naapay gusto ninyo nga mopalit aning atong investment slot ato ning maximum 100 pila naman ka 140 man punan ta lang ni kuan bisag mga 30 ka slots mo na lang na last no 30 ka slots mahimo na ning 170 ka slots gikas 140 mahimo ng 170 so napatay 33 open nga slots pero on or before December 25 on or before December 25. So kung inig December 25 og mahurot ning 33 slots, okay. Kung di sad mahurot, kutob na lang kita diha pagpanawat December
25 kaning tag 500,000 man with 25% interest per annum. Kay magamit sad nato ini pasugod nato sa atong kulumbari. So kining atong gibuhat ato ning gitumong sa pagpalambo sa simbahan ug pagtudlo nato unsaon pagbiya nining atong mga salapi aron atong ihatag sa katilingbanong kalambuan. Ug malipay ang Ginoo niini ug kita sang tanan iya satang panalipdan isip katilingban isip simbahan. Ug mauni ang gusto ni Kristo nga iya kitang magakos maaktibo ta sa simbahan. So kamong mopadayog palit og slat manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, himuon nato ang atong mga pangamuyo uban sa masaligon nga kasing-kasing sayod kita ng atong amahan manggihatagon kaayo. Busa moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing timailhan og instrumento sa kayusahan ug sa kalinaw magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga isip katilingban sa mga matuuhon, dili unta kita magkabahin-bahin tungod lang sa gagmay mga babag, sa pagdumot ug sa kayugot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ngalikayan unta nato ang paghimog mga pasangil diha sa pagtubag sa mga gipangayo sa atong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga kaalautan sa kinabuhi o ang sakit dili unta makapalinga kanato gikan sa atong pagpili sa pagsunod kang Hesus bisan diha sa mga pag-antos magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang kaluwasang dayon mahatag na ngadto sa mga matuhong mitaliwan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Makagagahom nga Dios kining amo mga pagampo dawata kay amo kining gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigod ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon. Idawat na mo, kiniga mo, ihalad ang panupido nga abot sa yuta. Ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tun sa kahanturan. Mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo Amo nang nang ibayaw ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matuman ang imong pag-ibig sa yuta, mahigot sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namon. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubot. Kay imuman ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay, kalawat kanimo, panipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nong panalipod, divine protection. Pero mahitabo ra ni kundi gid ta mosalig sa bisan unsa niining kalibutan na ug anha gid ta mosalig sa Ginoo pinaagis pagtuman sa iyang mga sugo. So salamat sa nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pagtabang dinhi sa simbahan. So ang atong mga projects matuman ra ni ug madayon kun duna sad tay ka sibot kanunay sa pagpalit aning atong mga slots. So usbunako ang SBF DAG na apatay 59,090 ka slots nga tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto nga padayon arog trabaho. Ang ato sang CTO para ni sa atong panghatag nga bugas og sa patuko pa sana pangayo og mga gubaong balay para ni sa akong ika-60th birthday. No sa akong birthday? Ugma. Ugma. So kung makaari mo ugma alas 6 sa gabi akong misa niya ighuman na igamay lamisa. Unya aron di mo makuyawang mapasmo, pagdaan na lang mo pagkaon nga inyo aron igabot dire atong salo-saluan. So ugma alas 6 sa gabi. So napatay si Tio nga slots nga 9,911 ka slots available tag 100 pesos per slot. Ya ugma ra ni kutob atong gipaningkamutan pero di mada ilahos tanis Domingo. Unya na sa 60 slot challenge or 6,000 pesos. Ang ato sang DSAP nga tag 500,000 pesos per slot, investment slot ni siya nga na ay 25% per annum nga interest. Tulo na lang tani punaan na tog 30 mahimo na siyang 33 niya available niya napay 17 ka slots nga wapa marimit nato magi-pledge ato la sa ning iampo nga marimit na. So kining 33 on or before December 25 kung pilay mahibilin quits na yag mahurot sad before December 25 dili na sad nato dugangan. So ang pasabot mahurot ma-pledge nanay mo saad ba sama aning atong una ang nisaad 137 pero 120 pa ang nakarimit na pay 17 nga wap marimit. So saad lang mo pero dili mi mo saad nga dili mulaom ha. Himuon yung saad aron tumanon mo na gitawag og commitment, pledges to the Lord. Sige,
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa